ang babayi sa panahon ni Kristo sa una, wala gina-consider nga, sorry mga girls ha, pero mo nilang culture, wala sila gina-consider nga tao. I mean, dili tao. In census, sa census, ang iphon ang lalaki lang. Muna siya, feeding of the 5,000, lalaki na to. So kung tanaw na ninyo in context, there are around 10 to 15,000 including women and children. Kaya ang pagtanaw nila sa una, which is wrong, is ubos ang babae compared sa lalaki. O gibot ni Kristo, dili na siya mo, ipasaka niya ang lalaki, ang babae. Number 2, siya is a Samaritan. Ang mga Hudiyo, dili mag-istorya ang mga Samaritan. Kung dili pa na siya reason para ni Kristo nga dili mag-istorya sa iya. Number 3, gapuyo siya kung mga tao kalima. Kaunong na din. Nasa mga puyo. Laway, ilunggo na ko. Bati ang iyahang kinabuhi. Kung naay rason si Kristo na dili mag-istorya sa iyaha, mao ni siya ang rason. Kung naay rason si Kristo na dili siya luwason, mao ni siya ang rason. Pero tanawan ninyo, si Kristo nilakaw sa Judea, paadto sa Galileo, ni hapit sa Samaria. Pwede mong tatungan di siya mahapit? Pwede kayo. Wala pa siyang problema. Pero ni hapit si Kristo para nining usa ka babae. Pangutanan ako sa inyo, di ba? Ginang mo na ako ginanong na USB? Di ba? Na USB? Pangutanan ako, ngano nakapalin mo kubaon na USB? Ngano nakapalin mo barato nga USB? O kubaon na USB? Barato siya. Pero balo siya pinakadako nga rason nga nung kuba inyong napalit. Kaya wak mo kay balo. Kung kay balo mo nga kubaon to, paliton ninyo nila. Dili ninyo paliton. Pero notice, did Jesus knew about any babae? Kay balo siya kahugaw eh? Yes, Jesus knew. But then, He still loved this woman. Nakahibalo siya sa kadautangan nga babae. Nakahibalo siya sa iyang kinabuhi. Apan ang gugma ni Kristo, gihigugma gihapon siya. She was fully known, yet she was fully loved. Gipili, ikaw, o ako, ni Kristo, dili kitong maayo ta. No! If you go to Romans chapter 5 and verse 8, I love that text. Look at sa teksto. Gusto isulat na ninyo? Isulat na sa inyo magtang hindi na kasi isulat. Romans chapter 5 and verse 8, it says, for God commended His love toward us. Kaya gipakita ni Kristo kanatong iyang gugma. Kano sa? For when while we were yet sinners, Christ died for us. Nanon baka matay ang Ginoo nato tungod kay mga maayo ang tao? No. Nanon baka matay ang Ginoo nato tungod kay sige ato si man sige hatag tay? No. Nagpakamatay ang Ginoo nato bisan pa kita makasasala. Bisan pa kita makasasala. Nakahibalo siya. You are fully known. And yet you are fully loved. Kung siya gusto na isulti sa mga pinili, the chosen, gipili mo, gipili kita sa Ginoo, bisan pa sa atong mga sayo. Ug ang plano sa Ginoo, dili nga magpadayon ta sa atong sayo. Kung dili, bisan pa sa atong sayo, ihatang gipili, kay gusto niya usbog na niya. Daghan ka na to. Dili na mo ito simbahan. Daghan ka na to. Dili na mo tuol sa atong Ginoo kung tagabing ko kang kasasala, hindi ko madawat ang isa Ginoo. Friends, nakibalo ang Ginoo. Higong madam ka niya. Daghan ka na to, mula ka. Uban gani. Pero wala na may gihigugman ako, kay grabe akong sala. Sa tuwing 2020,
Love you, love. Ang numero uno nga sakit sa tibuok kalibutan kay balon sa dili cardiac, dili like cardiovascular disease, balon sa bisan ka nakataas balon sa balon sa number one nga sakit sa tibuok kalibutan balon sa dili diabetes ha, magdudaghan diabetes. 3 out of 5 Filipinos are diabetic. Sa ba? Balon sa? It's depression. And ang number one na tambal sa US na pinapalit is mo na ginatawag ng Prozac. It is an anti-depressant. Kaya mo ano daghang tao na depressed? Wala na yung higugma nila. Just me tell you this. Okay balo na yung mama na yung papa ang uban nila ginatawag nga like unwanted pregnancy kaya dili gusto iya ng mama o papa na matao siya or aksidente sa ilaha aksidente ka pero sa Ginoo dili ka aksidente. So bang tao ba yun sila ay wala na kay pulos kaya sige ka kasala you go to God ano sige sa Ginoo mo bisan pa unsa nimo kahugaw anak ni hapit ka nakoy 1,000 gari dala ko sila baka na okay pero sa inyo gusto ni 1,000 wow okay wala ako pumunton pero sa inyo gusto gihapon na ni ako itaka ka wakong gitamakan gitamakan ako lopor na siya hugaw na kayo sa kinsay gusto niya po na kinsay gusto niya po na ano man hugaw na kayo kumunta sa kayo ano gusto mo niya po na yung 1,000 hapon siya let me tell you this you are chosen by God. Nagpasabot ba ng aganahan ka sa imong masala ko? O siya kinakay sa imong masala. But you are chosen by God. And bisan unsa mahitabo nimo anak gihapon kaniya. O gusto gihapon niya nga luwason kaniya. Bisan unsa pa nimo kahugaw, bisan unsa pa nimo kakumot, bisan unsa pa nimo kadaot. You have a God who loves you. Sometimes our thinking is this. Muna sa una, dapat magbinutan kayo ko para dawaton ko sa Ginoo. That is wrong. Gihigugma ka sa Ginoo, ang Ginoo mao ang mulimpyo kanimo. Kaya bisag unsa atong buhaton dili man ta kibalong limpyo sa tuo kanimo. Yang woman. Kasi ba dili yang woman? Mga tikulang na madagkulang ina. You are chosen by God. Di ba kanina? You are chosen by God. And 500 million has to die for you to live. You are chosen by God. You are a seventh-day Adventist. There are around 7 billion people in the world. But you are included in the 19 million seventh-day Adventists. You are chosen. You are special. You are very dear to the heart of God.